Gawas na karon kay mo sa bata ang prosesyon mo ang ganda akong kandila. Hi. Oh. Ayo. Oh, tighan manok oh at walang takpon. Ato lang ipanihapon. Ayaw sakpan sa tag-iya. Ayo, lang Julie. Hello, baby! Oh, si baby Aliyah. Lang Julie, mamosisyon na ta. Video. Kaya mayabas magkahoy. Di na naman ta manguhan, mambosisyon dahil manok to atong takpon, atong ko ipanihapon. Kana! Takpa! Siya nga wa sa masakpi ako nanguhan ng mayabas, oh! I am eating! Sige, me! Ang hirap na nagbuhay dito sa bukid! Bukid? Hindi ako makabot ng Kana! kanaba! Kanab! Bayabas tami! Pila kayo na ba? Ah, bayabas pala yan! Oo, bayabas pala yan. Na may Tagalog dating lumbang, we. Galing! Tapa. Ang init pala ng panahon. Muna mo ang place. Say hi, me. Hi! Hello! How old are you? I'm 50. Ha? 50 na di ka? Yes! Oh, gwapa kaayo, no? Ako na siya tulingan. Niya, namosisyon me. Ano, ito man ang imuhang kandila, me. Because it's nigger. Ay, ako naman. Itong nag-ano sa akin. Alam, me. Len! Me, kaling bayan, me. Daan ni bago nga. Bago po raw, na slide doorbell. Atong suwayan, me. Hali, me. Erlen! Me. Suwayan na itong doorbell. Hali. Yes! Kaya kanino patag ka suway ang doorbell. Dili, managot tayo na buman. Dili. Tago. Tago! Ayo! Ayun, nag-reveal ka na, ayun. Hindi naman mo abri o doorbell. Basig sa ayo mo. O abri ni. Ayo! Sa upo. Di ka tutupi. Ang reveal pa. Paano ni abri guys? Oy. Sapa. Ay, salamat. Oh, gi-abrihan na me. Nalabi, katibay suway naman ka mo doorbell. Kaya mo try naman ni doorbell. Hi! Oh, kauban ako si Ate Linda, si Julie, og si Yumi again. Yes. Hello. Nanggidami oh, kandila. Puro yelo. Ay mo kami? Nigger. Oray mag-aaga-agay sa basta gibash mo ninyo. Magpaabot ni og prosesyon. Ano na tayo? Asa ta ba? Ano na po kami? Wag ya dire. Oh, saan tayo agad? Ito ang highway. Oh, highway na yan. Eh, man. Ano ba naman muna ako? Mas? Ano ba tadakyon kayo mo ng mas? Oh. Mo ni ang lumba nga place. Mahipiron. Ang hipi. Tuwa ka nagkaon og binisnet. Sabi ko. Nag-behave naman si Amy, oy. Hello! Welcome! Duha ka mga gwapa na ko amiga sa lumbang. Oh. Napoy ka motor pero ako kaila. Ayaw mga kandila.
Yellow. Imwache, yellow. Again, ka Amy? Black. Nigga. Hey, wala yung pinaporma lang mo. Ipakita ko na yung mong kanina, te. Oh? Yes, naa na may dili sa simbahan. Hi, Ning. Oh. Kita na dyan sukat-sukat sa vlog. Kuno di ay ang kuan. Alimit, na na ko na may ikaw na may posisyon.